Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Kaniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Gisusi na sa kapulisan ang kalambigitan sa Aman Futures Pyramid Scam sa pagdagit sa maestro sa Zamboanga del Sur. Nasayran nga paryente di ay sa mga magtutudlo nga kidnap victim sa si Rudy Luna ang operator sa Aman Future Scam sa Pagadian City. Wala pa kini gikumpirma sa kapulisan apan ilang gisusi kung duna kini kalambigitan sa kidnapping sa teacher. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Cajon. Jong? Benjo, nasayran nga paryente sa kidnap na si Rudy Luna ang tingong operator sa Aman Future Scam sa Pagadian City na si Fernando Nonoy Luna. Maso sa pagkakit yung bigit si Rudy sa pag-operate sa Aman Future sa lungsod sa Kumalarang o sa Bayog sa Zamboanga del Sur o sa buog Zamboanga Sibugay. Wala ginigikumpirma sa kapulisan apan matod sa Zamboanga del Sur Provincial Police Director Senior Superintendent Sofonio Exalve. Posible sa mga hinungdan sa pagdagit ni Luna. Gibutyag ni si Luna, asawa ni Rudy, nagipangayuan sila o ransom na 20 milyones pesos gikan sa iyang mga kidnappers. Pagkitesi nga balakas siya sa kaluwas sa iyang bana o wala siya kakuhaan o pundo alang sa ransom sa kay naputo sila sa utang. Dugang sa asawa, gireport na ang pangayog o pagpangayog ransom sa kapulisan o ngato sa kapulisan. Dagit si Rudy atong Lunes sa 8 armadong tao sa ilang panimalay sa Malarang, Zamboanga del Sur. Kasi ang asawa ni apan nakaikas kini. Nadakpan na usab ang suspitsado nga si Ryan Tomales kinsa gito ang usa sa mga mitagit sa Rudy Luna. Pincho? Daghang salamat Jong Cajon reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano. Hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.